Hello, blessed um, day sa atong tanan. So, mga kapatiran ko, kamusta? Meron lang akong i-share sa inyo. Kasi, alam mo, ang word ni God, ay yung nagiging ano sa atin, yung food, no? In spiritual realm, in sa espirituhan, no, nahimo siyang pagkaon sa ato. Amen. So, once kang tao nga sige siya gatuon sa pulong sa Ginoo, no? Um, kuan ang iyang spirit busog no dagko na nga salamat sa atong buhi nga Dios nga daghan kaayo ga share pud sa word ni God no daghan pud ga paambit sa ilang mga kahibalo daghan pud nga gapaambit sa mga gipa-reveal sa Dios sa ilahang kinabuhi ang importante gyud sa ato karon mga igsoon nga maminaw ta sa pulong sa atong buhi nga Dios amen so tikid pud ta no sa pagpaminaw inaapoy mga nagkalain-lain nga mga bitang ang uban doktrina pud ang ilahang gina-share sa word no gina-share no so dili na ang doktrina ni Ginoong Kristo Jesus. What is the doctrine of Jesus Christ? Doctrine of Jesus Christ no love no and gusto niya nga no gianhi siya dinhi aron sa pagluwas kanato no? Walay laing Dios mga igsoon no, nga nianhi aron lamang sa pagluwas aron lamang sa paghatag kanato og kaginhawaan no ining kalibutan nga matangtangan ta diri sa sala sa ato ang sala no only Jesus Christ so walay laing Dios may igsoon nga inaog yun sa langit aron nga pagpalansang dito sa cross only si Jesus Christ so una nga akong gina-share sa inyo hadiri mao si Ginoong Hesus Kristo Jesus mo ingon ang pulong sa Ginoo dinhi sa Matthew 4:17 no Jesus says ingon siya dinhi si Jesus miingon repent for the kingdom of heaven is at hand. Kinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Igsuon no, kitang tanan mga makasasala man kita, sumuduol kita kaniya. So nganong primero niyang sangyaw nganong kana man nga word ang iyahang gisulti tungod kay kitang tanan makasasala. So we need repentance no. Kinahanglan ta nga maghinulsol sa atong mga kalapasan no kay kung dili ka maghinulsol sa imong mga sala mituo lang ka kang Ginoong Kristo inana ang uban maisunod dili wala sila nagyana hinulsol mo na nga ang kalaglagan ng ilahang nga padulngan so ang uban po dili sila motuo okay kung unsay imong um, kuan karon mga igsoon ang importante mga igsoon nga ana bitaw imo bitaw i-search kung unsa imong Ginoo no dili ta mag basta-basta bitaw may igsoon nga kanang mo tuo-tuo ta sa unsa nga mga kuan ining kalibutana no kanang bitaw nag unsa nga Dios nga ilahang ginaalagaran no tungod kay mga igsuon diri sa kalibutan si Ginoong Kristo lamang ang ninaog sa langit aron sa pagpakamatay o pagpasaylo sa atong mga sala only Jesus Christ no dili si Buddha dili si ang Hindu or ang Muslim or sa pa na diha ang ilang ang Dios no sa ilang laing mga kalibutan millions of gods no nga gi gialagaran sa mga tao di ba even sa Biblia na si Baal si Asera Beelzebul and so many na mga gods mga igsuon no pati pa baka sa laing-laing mga nasod mga igsuon but you know what the God of Jacob no the God of Abraham, Isaac, mga igsoon, no? Iyang gipadala si Jesus Christ, no? His only begotten Son, aron sa pagpapa sa atong mga sala. So, grabe kaayo mga igsoon ang uban nga dili gid makatuo, no? Oh, grabe impossible. Ang Dios gid mismo may ani dinhi aron sa pagkamatay mo na mga igsoon nga ang tao wala gid nagtuo. Ang uban no? Dito sa Israel nahitabo na sa unang panahon grabe gud ilaha nga even gi-prophesy na sa Old Testament but dili sila makatuo no dili sila makatuo nga hala mauka na si Jesus kaha no kay naara man gud siya sa natawo sa pasungan no kung sa kuan pa sa tangkal ba sa baka sa kwadro no sa baka so muna ang uban mag expect sila nga adito gyud sa gingharian sa mga royal
kung ano, pero ang Ginoo manggod lahi gid siya, no? Ang Dios is lahi siya nga kana bitang iya bitang mind mga igsuonon nga dili parehas gid sa tao, no? Kay ang tao mga igsoon nag-base man gid sa panagway, nag-base sa sitwasyon sa kinabuhi, no? But ang Dios mga igsuon lahi lahi ang iyang pamaagi mga igsoon. So muna nga si Jesus Christ nigawas siya didto nga dapita, no, didto nga lugara. So ang mga tawo mga igsoon, no, magaduduha gid sila, no, nga motuo nga mao ba gid kini ang Misaya. And then dito pa gyud kang Joseph na usa ka karpentero, no, dili pa gyud sa hari, no. Kaya kung sa hari posible nga dali ra kaayo kung dito pa to kang King Herodes mo to, Herods, no. Siguro kung dadto gigawa so ang mga tao gyud grabe gid ilahang kung ano pagyukbo din diretso. So ang Dios maigsoon, no, i-test man gid niya ang tao. It tests our heart, no, nga mutuo ba gid ka kay ingon biya siya sa Old Testament nga, no, nga mogawas siya sa birhen nga babae, no? O kanang ordinaryo ra kay sa tanan pa nga dili makatuo ang mga tao. So, tinuod gyud ang pulong sa Ginoo ni gawas si Jesus Christ. And then ang mga tao mga igsoon, no, struggle sila sa ilahang kuan, ilahang kanang faith nga ala, no? May lang sila sa anang nagpaabot lang sila pero dinha na dayon nga nana. So dili na sila motuo tungod sa ilahang nakita. So inana si Jesus, no, nigawas siya nga inana ang iyahang sitwasyon. But thank God, no, sa ato bitaw karon nga um, mga Christian nga bisan nga wala gid nato nakita si Jesus Christ pero nituo ta, pero bulahan the Bible say nga bulahan ta nga mituo nga even wala nato nakita gid personally si Jesus Christ, no, wala nato nakita ang iyang kamatayon dito sa cross, but we believe, no, with our heart, with all our heart, nga tinuod gayud, no, nga si Ginoong Hesukristo anak sa Dios, no, nga si Ginoong Hesukristo Dios, no, He is the only begotten Son. So muna mga igsuon nga tungod kay gituo man ta mag-share ta sa iyang nga pulong, iyang mensahe, no, ingon ang pulong sa Ginoo si Jesus Christ na nga repent. So kita pud nga naay Kristo, so muna mga igsuon nga kana ba taw ganahan pud ta nga daghan nga maghinulsol aron nga daghan ang maluwas. And once kang tao mutuo ingon diha sa John 1:12 nga apan kadtong midawat ug misalig kaniya gitagaan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So kung ang katura di ay midawat o misalig kaniya ang gitagaan sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So i-check nimo imong self, no. Do you believe Jesus Christ really? No? Or unsa man ka nagtutuo lang ka or tungod kay imong ginikanan kay nagkristyano o ni-follow na lang pud ka sa iyaha? In your own personal mga igsoon ba sa imong habitaw nga unsa man gyud, no, sa imo si Jesus Christ, no, muna nga kung mutuo ka kang Ginoong Hesukristo, you obey the word of God, you obey what Jesus says. Then siya dinhi una sa dili pa nimo ano, no, imo sa dili pa nimo siya dawaton imo sang hinulsulan ng imong mga sala. Do you repent? Do you hinulsol sa imong mga kalapasan? If you did, no, so the next step is you need to accept Jesus Christ as your personal savior. Do not worry about sa imong sin nga grabe ni gid imong sala, no, but the Bible says is na itay mga step diha, no, kung imo nang buhaton mga igsuon, no, dili ka ma-feel nimo nga guilty ka or whatsoever, no, because of you follow the word of God, no, let the word of God, no, nga take over in charge sa imong kinabuhi. You need to obey the word of God and everything my good son is fine. All right, no, so ang Dios na dayon ang bahala na sa imong nga kinabuhi. The only thing nga imong gisunod may igsuon, no, ang iyahang nga mga gisulti, no, una kung imo nang gi-follow mga igsuon, no, you're good, hallelujah, no, ang uban mga igsuon nga ma-struggle pa sila nga ala dabi magkasala pa ko, no, do not worry about nga sa imong huna bitaw ayo na pag-exaggerate din na may igsuon, no, God is able to change you, God will, no, provide, no, ang Dios may igsuon, no, siya ang kuan sa imong kinabuhi, no, siya kay naghinlo sa imuha, siya siya nagbuhat sa imuha, how come nga dili ka mabag-o, no, so gusto sa Dios nga surrender natin ang atong kinabuhi sa iyaha, no, but dili na siya ingon nga automatic ka nga surrender, di ba? Even si Jesus Christ namuhat siya diri sa kalibutan, no,
naapa diya sa for how many years pa. So there is a waiting time, no? Um, inana ko sa una nga, Lord, gusto ko mabag-o, 'di ba? Gusto na gid ko Lord ay kanang sa may naasa ko ang wal nga kanang wala sa ako ang nga naa sa tawo bitaw nga uban nga, 'di ba? Maayo kay sila mukuan, ay may nga kanang bitang ilang kinabuhi, there is testimony, murag kanang bitang gina-compare na nimo ang imong kaugalingon sa imong isig ka tawo. Naatay kaugalingon mga igsoon nga kanang bitang unique nga intimacy sa atong buhi nga Dios, no? So, um, salamat sa Ginoo kay siya magpa-reveal sa matag usa sa atoa. No, igo naman tagi share sa pulong sa Ginoo nga siya ka he can able to change our life, change our heart, change our mind, and ingon ang pulong sa Ginoo diya sa Romans chapter 12 verse 2 nga renew your mind through the word of God, through listening, through reading the word of God, and then apply the word of God, no? Kay balagid ta nga ang tao gusto gid nga ma-change ang ilang kinabuhi, no? Isa may gusto nga magpabilin diha sa sala, di ba? Struggle biya kayo kung naa ka sa sala, di ba? No, sa unang panahon struggle kayo kung dili nimo masugid ang imong sala. No, struggle kayo mong kinabuhi. Wala kay peace, wala kay joy, no? Wala kay kana bitong naa ka sa fear. You are living in fear in no sa imong kinabuhi kung wala kay kana bitong gitago diha sa sala, no? Even ako sa una, la bisag naman niya, bisag i-share ko sa word ni God, no? Kahadlo ko, ba sino kag na ay gahilabot sa ako daning ako mag-share ko daning the Peter or whatsoever, no? But from glory to glory mga igsoon, masabtan gid nimo ang pulong sa Ginoo motong wali ni Pastor ba Jeho nga ang Ginoo gusto niya nga makasabot ka sa word ni God, no? Like kung maminaw ka sa word ni God unya kana bitang wala pa nimo nasabtan so maglisod ka og apply ba malisuran ni lisod nimo i-apply ang pulong sa Ginoo kung dili nimo masabtan. So naagyapon kayo still living in fear, living in naagyapon ka diha depressed gyapon ka, ma-stress gyapon ka, ikaw wala man nimo na fully nga nasabtan gyud ang pulong sa Ginoo. Pero once nga masabtan din nimo ang pulong sa Ginoo by the help of the Holy Spirit, natabangan ta sa Balang Espiritu Santo nga masabtan nato ang pulong sa Dios nga gina-share sa mga alagad sa Dios, no? Gina-share sa mga katawhan sa Dios, no? Kay kana sila igo naman sila ga-share no ga-spread sa word ni God, but the works of the Holy Spirit is para iyatong kana bitang pasabton ta niya sa iyang pulong, no? Siya ang mamuhat nga makasabot ta sa iyang pulong because he is the best nga teacher sa word ni God. Kay ang word ni God, no, the voice of God is his word, no? So ang Holy Spirit ra ang pinaka ana bitang the best nga motudlo sa tuwa, no? Kung unsa gayud ang eksakto nga kana bitang meaning ana nga word, no, o para nga ma-apply nato siya sa ato nga kinabuhi. Hallelujah. Munang tabang sa Balang Espiritu Santo. Muna usahay sa una nga mas struggle ko sa ako nga life no nga the Lord inani niya ubuhat na pud ko og inani Lord inani na pud inani na pud inani na pud, no? You know what, if dili nimo na i-surrender, dili na nimo i-kuan yung you are living in kuan kana bitang um living ka sa fear, no, nga sa maniya ano bitang sige din kag pangay kuan pasaylo kay feeling nimo wala kag ipasaylo sa Ginoo, di ba? Feeling nimo gina-blame nimo imong kaugalingon, no? Ginakuan nimo imong self, di ba? So it's a kind of pride day gihapon na siya mga igsuon. Kasi parang nag-rely on ka na sa imong sarili, di ba? Dapat dito na sa Ginoo, Lord, ingon ka Lord, no? Nang kuan, nangayon ako pasaylo Lord, di ba? Then once nga if genuine nga kanang ay ka pasaylo sa Ginoo so dili na magid nimo mabuhat di ba? Sabi na gini commit kog adultery diha sila ra watay labot commit og adultery, no? So kung nangayon ka pasaylo na sa imong asawa sa imong bana so dili na ka mag-guilt bitaw di na nimo balik-balikon to din na even do na time nga mabalik sa imong ka-partner so wala na kay labot because ngano man wala na nimo gibuhat, no? Muna the works of the Holy Spirit is to strengthen you nga sabitong naay bitay forced bitaw nga kanang bitang mo kuan sa imuha ba mo comfort sa imuha mo tudlo sa imuha nga dili ka magpadala dana, no? And test lang na sa imuha no sa imuha kung mituo ba gyud ka nga gipasaylo ka sa atong buhi nga Dios. So there is tayong mga igsoon nga inana ang tao, no? So kinahanglan gyud nga nang magtuon gyud ta sa pulong sa Ginoo, no? Personally, no? Okay,
kung nag-ingon ni Pastor J ba nga makuha na nimo no ang fully good nga kana bitaw ko ano exact nga imo gikinahanglan gyud nga kana bitaw um kana bitaw explanation or kanang through your intimacy no kita tag sabi ata nga naa bitay ko ano natay mga um kuan sa Ginoo natay intimacy sa atong buhi nga Dios no so diha na dayon sa imong private na dayon nga pag intimacy diha sa Ginoo no gina-reveal niya sa imo usay dili man minaon tao sa damgo sa vision or sa laing tao or diha sa mga sa ba diha nga ipang post din na no so muna ang tao mga igsuon kung musuod siya sa atong buhi nga Dios no yahay gyud kayo super super hayahay. Hallelujah. Gigarantiya ni Jesus Christ ang iyang kinabuhi mga igsoon no and then dili lang matuman. Oh, no? Muna may igsoon nga ang pulong sa Ginoo mura gyud atong palangga sa atong kinabuhi. Wala gyud lain pa. So muna nga ingon ang pulong sa Ginoo, delight yourself, no? Unsa ning desire sa imong kinabuhi din na unahon nato ang Dios, no? Kay ang Dios siya na dayon ang mamuhat sa ato nga kinabuhi. So dana lang. So Father, salamat sa word karon na imong gipadayag. Salamat Ginoo nga kining tanan, Lord God, no? Kung aduna may mga dagdag bawas, I'm so sorry, Lord. Salamat kaayo Ginoo nga kini nga pulong Ginoo madala kini sa imong mga katawhan, Lord God, nga maminaw sila sa imong pulong ug mo samot pa gyud kadasig katamis Ginoo ang ilang relationship diha sa imo, Lord God, through your word, and all the glory and honor belong to you, Father God, in the name of Jesus Christ. Amen. So, salamat sa atong tanan and God bless.